understood from the Module 4 in Earth Science. So it is all about weathering, soil, and erosion. Ang weathering, a process nga mag-breakdown rocks into small particles. So ang erosion is kuha na siya murag after effects sa factor nga mahitabo, like ang factor is ulan, kusugay nga ulan. So ang effect ato niya, after effects ato niya is erosion, mo na siya kalahian. So naapod tayo gitawag nga mechanical weathering. So mechanical weathering, there are 5 processes. Na pressure release, fracturing, na frost wedging, na abrasion, na organic activity, and thermal expansion and contraction. So first is the pressure release fracturing. So kani siya is from the word na siya pressure, then release, then fracture siya. Di ba? Marag naka step by step na siya, mo nang itawag siya pressure release fracturing. So unsa din siya? So as what I have learned, so for example, butang ta lang ang bato usually kanang igneous rock, metamorphic rock, kanang duol sa volcano bitaw nga mga rocks. So the moment nga mabot nga siya og pressure, for example, na mga factors nga siya like force, kanang erosion nga force. So katong mga rock is magkuan to siya is na siya pressure nga makuan, like mapiit ana ba na force nga makuan sa rock, and then basta na masubraan na gay itong pressure niya is pwede siya mag-release, like ma-diminish siya, like kanang mabungkag, magagmay ba mabungkag siya. And then basta mabungkag siya, the moment nga mabungkag mo expand tong bato nya, rock man siya, solid man siya, basta mo expand gani ang solid, ma-fracture na siya, like kanang mabungkag, like so mo to siya ang pressure release fracturing. The next one is frost wedging. So frost wedging, so from the word frost, bugnaw, linggahi, ice, frost wedging. So kani siya, di ba, if magkuan kag ice water, kabantay ka nga if mugahi na siya, mo expand siya, di ba, mo kanang mas mudako siya, di ba? So if water accumulates in a crack and then freeze, the newly forming ice wedges the rock apart in a process called frost wedging. So basta kato ganing rock kanang mudako na jud kay siya, mo expand na kay siya, na siya possible nga mo kuan siya, mo crack siya, di ba? And then mo na siya gitawag nga frost wedging. So next one is abrasion. So di ba ang abrasion, like familiar man ta, is kuan kanang sasamad, like kanang ang skin is marub siya into surface, then nasamad siya. So maupod ni siya ang abrasion. So di ba sa beach, kanang streams, kanang di po siya sa beach, kanang streams lang siya, kanang gamay lang siya nga, di po siya suba, like gamay siya nga agianan og tubig bitaw, kanal, di po siya kanal, basta stream siya, streams. And then ay mga bato dito, di ba, ay mga gagmay nga bato. And then for example, kusog kaayo ang water, ganing kuan aton, kusog kaayo ang waves. So katong mga bato dadto is nag-collision nga nahitabo, like nagbangga-bangga, collision, nagbangga-bangga sila. So katong mga kuan na ay mekanika, na ay friction ato, katong mga bato-bato. So ining bangga siya, di ba? Katong mga bato is pwede siya ma-rub sa lain nga bato, and then katong mga bato nga naapektuhan is pwede mausab ang yang formation ato, ayang forma. So pwede siya mahimong round, pwede po siya madugmok, di ba, tungod sa pressure. So ang gitawagan niya is abrasion. So next one is organic activity. So kani organic activity, example ani niya is
kana bitong sa ano like kanang sa suba ani pud kanang sa falls bitaw sa falls. Then sa taas ana di ba nay mga daghang bato, then nay ubang bato dadto ning crack, and then nay ang bedrock ato niya like kanang sa tunga-tunga nay soil dira. Then kung maputngan na siya og kuan, kung makato siya is mabutangan siya og seed, like mahagbungan siya og seed, pwede dito siya motubo. Diba nay uban nga motubo nga tunga-tunga sa rock, diba nay motubo dara nga kahoy baka ha or unsa. So mo na siya gitawag nga organic activity. So next one is thermal expansion and contraction. So kani siya diri nga kuan type sa mechanical weathering is ang factor nga nagkuanan niya is ang heat, di ba? So as year daw nga magadugay daw na daw cycle sa heating o cooling. So basta daw moinit daw ang exterior or mo heat daw ang rock is kuan daw siya mo expand. Ug mabugnawan pud siya is mo contract, like mo gamay ba mo contract. So kung ang temperature daw is mo change siya rapidly, so ang surface sa rock mainitan, so mo expand siya dali or mabugnawan na pud, mo cool na pud siya, pwede na siya makakos sa kuan like pwede siya ma-fracture niya ang rock, mo kuan siya mo muliki or mabungkag. Mo na siya ang kuan thermal expansion and contraction. So mo to siya ang 5 nga example sa mechanical weathering. So napo tay gitawag nga chemical weathering. So unsa dining chemical weathering? So chemical weathering kuan ni siya kanang ang rock ani niya air and water chemically combined, iyang atakon ang rock nga near sa earth, sa surface sa earth. Kanang makita nato sa surface nga mga rock. It's either usually siguro nag-occur ni siya kanang sa mga dagko kaayo nga rocks. So the most important process of chemical weathering. So example ani niya is oxidation. So oxidation weathering, example ni siya sa chemical ha, is kuan ni siya when oxygen, di ba, oxygen and with another oxygen makombine siya sa lain nga substance, mag-create siya ang compound nga ma-create na niya mo na siya gitawag nga oxides. So katong rocks nga especially katong rocks nga na mga iron, then ma-expose siya sa katong na mga iron nga rock, like siguro makuha na to ni siya like kanang dagko kaayo nga rock sa mountain, makita na to ni siya sa mountain, di ba? So katong nga rock is if maigo siya, ma-expose siya sa air, ma-expose siya sa tubig, mo undergo na siya og ang iron ato niya undergo siya og oxidation. So ang rock daw ato niya is pwede siya ma-weak, mahina ang rock ang naapektuhan ato, mo undergo mo siya og oxidation, mahina siya. And ang resulta na niya pwede siya ma-crumble, like mabungkag, di ba? So muna siya ang chemical weathering. Okay. Next one is soil. So kabalo mangita unsa nang soil sa school, di padalon tawag soil, di ba? So kani daw soil is it's a bedrock breaks into smaller fragments as it weathers. So niagi na ni siya weathering ang soil. So di ba kuan di ba kanang soil is gagmay man siya nga mga particles, kanang di pud siya balas, mga yuta siya. So gikan pud niagi na siya og weathering. So naay gitawag nga components of soil. So soil is a mixture of mineral grains and rock fragments. So naay mga rock fragments pud ato. Ug napod siya mixture of mineral grains. So mo bitaw nang ang soil pwede gid siya magamit like kanang magtanom ka kay na siya nutrients. Kay kung mayong tawag rock fragments wala man na siya kuan siguro, di ba? Napod siya dire as a mixture of mineral grains, rock fragments, organic material, water and gas, di ba? So napod tay gitawag nga loam, a loam.
It is a soil with approximately equal parts of sand, silt, and clay. Such soils are well drained and may contain abundant organic matter, making them especially fertile and productive. So, ang loam. So, kuan po di siya ang loam. Kuan do siya, mura do siya sand, silt, o clay. Pero, abundant siya sa organic matter. So, that's why fertile siya. So, pwede po siya gamiton kung magtanom ka, ang loam. So, organic matter is soils also contains nutrients necessary for plant growth. So, that's why katong mga soil, for example, katong loam nga akong na-mention ganina, na yung mga organic matter, nindot yun kaayo to siya nga panggamiton ug magtanom ka og mga plants. Next, tatay gitawag nga soil horizons. So, kani daw siyang soil horizon is makita nato ni siya it is a visibly, chemically, or physically distinct. Nani siya yung mga layers. So, katong mga layers niya, physically makita nato, then chemically, then visibly, mota siya gitawag nga soil horizons. Okay? These horizons mainly are due to the transformation of soil constituents by the chemical, biological, or physical processes taking place in a soil over time and downward translocation of sediments and ions with the soil profile. So, mo na siya ang soil horizon. So, na siya 5 ka soil horizons na mag-occur. So, na O, A, E, B, ug C. So, unsa din siya ang kuan? So, unsa din siya ang O horizon. So, kaning O horizon, di ba, layer man to? So, kaning O horizon, mo na siya ang uppermost layer. Pinakataas nga layer sa kuan. So, name for its organic component. So, mo na siya giname sa organic component sa uppermost horizon. So, this layer consists of organic litter and humus with a small proportion of minerals. So, kaning mga soil diri, usually, mo na itong mga na-decompose nga kuan, like, pwede gani ka nang sa tae bitaw sa mga animals. Basta ma-decompose to siya, then masagol siya sa soil. Makuan siya, mahimo siyang fertile, then pwede siya magamit, which is daghan kay nutrients dadto. So, mo to siya gitawag nga O horizon. So, ang next layer down sa O horizon, gitawag siya og A horizon. A. So, it is a mixture of humus, sand, silt, and clay. So, na siya combination sa humus, which is a fertile soil, dayon combination na siya sa sand. So, together, the O and the A are called topsoil. So, ang O ug A, topsoil gitawag ato niya. So, a kilogram of average fertile topsoil contains about 30% organic matter by weight, including approximately 2 trillion bacteria, 400 million fungi, 50 million algae, 30 million protozoa, and thousands of larger organisms such as insects, worms, and nematodes, and mites. So, ang topsoil, di ba, kung makakuanta nga, basta ang soil na yung mga worm, na yung mga kuan is, kuan siya, healthy siya, di ba, sa topsoil. So, though, na may mga bad bacteria, na yung mga pwede siya maka-affect sa plants, pero, ang topsoil daw, 30% organic, na organic matter dito. Diba, ako na-mention ganina, basta once ang soil na organic matter, kuan na siya, healthy na siya nga soil. Pwede kaayo na siya nimutamnan og plants. So, next, organic acids and carbon dioxide produced by decaying organic matter. So, katong mga organic nga mga ning decay, so, gikan sa topsoil, matransport to siya sa downward nga layer, which is gitawag siya og E horizon. So, E daw stands for eluviation, referring to the process of leaching in which the acids produced in the top horizon, E horizon, which is in the top E horizon, and translocate them downward.
So, mo to siya, leaching daw, process of leaching. So, ang decaying matter daw, gikan sa topsoil is ma-transfer siya or ma-transport siya sa ikatulong nga layer, which is gitawag siya og E-horizon. So, next one, the clays and ions lost from the E-horizon. So, kato na pong mga na-lost daw nga mga iron sa ikatulong nga kuan is translocated na po siya downward sa ikaupat nga layer, which is gitawag siya og B-horizon, also called the zone of accumulation or ang gitawag siya og subsoil. So the B-horizon is transitional zone between topsoil and the weathered parent rock below. So roots and other organic materials can grow in the B-horizon. So pwede po daw siya sa B-horizon, pwede na daw like kung magtanong ka sa B-horizon, like dito siya makuha ang roots. So but the total amount of organic matter usually is low. So di ba kay pinakaubos naman to, di ba ang topsoil is 30% organic matter. So ikaupat na layer is gamay ra daw kaayo, like gamay ra ang makuan dadto nga organic matter. So the lowest layer, called the C-horizon, consists of partially weathered bedrock that grades into unweathered parent rock. This zone contains little organic matter. So pinakalalom na gid kaya tong C-horizon, like gamay, di ba gamay man ang B-horizon, ikaupat pa ito na layer, how much more sa ikalima na nga layer? Like gamay na lang daw jud kaayo dadto ang organic matter. So mas maayo if kuan sa topsoil di ka magkuan, di ba? So soil forming factors is the next one. So question, why are some soils nutrient rich and other nutrient poor? Some sandy and others loamy. Diba? Maka-question pag beta na anong ang uban nga balason man siya. Ano pong ang uban is kuan kanang tambok siya, di ba? Tambok mo man atong term sa kuan kanang healthy nga yuta, like kanang daghang organic matter, di ba? Tambok nga yuta o sandy nga balason, di ba? Mo magina mag-opposite na sila. 6 factors control soil characteristic. Parent rock, so di ba? Mo to siya characteristic, di ba? Lain-lain characteristic ang soil. So dada-unom ka factor na nag-control ato sa mga characteristic. So first one is the parent rock, the climate, the rates of plant growth and decay, slope aspect and steepness, time and transport of soil and materials. So first, we have the parent rock. Parent rock, it refers to the original rock from which something else was formed. It is mainly used in the context of soil formation, where the parent rock normally has a large influence or the nature of the resulting soil. The term is also used in the context of metamorphic rocks, where again the parent rock refers to the original rock before metamorphism takes place. So ang parent rock, from the word parent daw, so mo daw na siya ang original nga form sa rock. So ang parent rock daw mo daw ni siya ang kuan, like before metamorphism, di ba? Metamorphism kay process man na siya where ang rock is ma-transform siya, na changes sa rocks. So on siya, in this case, parent rock may be referred to as. So parent rock daw is the source of soil. Di ba? So di ba na may mga ang soil naman to yung mga kuan, naman to yung rock particles, rock fragments. So di ba naman to yung rock fragments. So ang kuan daw sa soil is kuan daw siya murag ang sa parent rock is dito gidaw nag-originate ang soil dito. Ang source sa soil sa parent rock. Okay, next one, ang factor is ang climate. Soil vary depending on the climate. So climate, temperature, if init ba or kuan, di ba? Temperature and moisture amounts cause different patterns of weathering. Wind redistributes sand and other particles, especially in arid regions. Di ba?
kabantay ta nga basta sobraan na pud kaayo kainit ang mga rock dadto, ang mga soil dadto is mga nauga. Imbis tambok siya, mauga mawala yung moisture, mahimo na siyang balason, di ba? If humid lang pud siya, if sakto lang, so makahatag siya moisture sa yuta, di ba? So isa siya ka factor nga maapektuhan nganong ang yuta is moisture siya, tambok or sandy, balason. Next one is topography. So topography mo ni siya so next one is topography. So ang topography is mo na siya ang arrangement of the natural features of an area. So nagdepende po dahil siya sa arrangement. Ang soil slope and aspect affect the moisture and temperature of soil. Steep slopes facing the sun are warmer. Di ba ang arrangement? If dira ka na butang like direct ka sa sun, then warmer pug ka dadto. So di ba murag ang soil dadto is mawala ang iyang moisture. Og layo pud kaayo ka sa kuan, like layo pud kayo ka sa sun, like tubigon lang pud ka dadto, like always pud siya ma-eroded. So di ba? So mausab pud yang form. So isa siya ka factor nga maka-affect siya sa characteristics sa soil, ang topography. Next one is biological factors. So biological factors, plant, animals, microorganism, and humans affect soil formation. Of course, kita gyud kanang maka-affect pud ta sa kuan, sa soil formation, especially ang plants, di ba? If naay plants dira nga motubo, naay kahoy, mausab gyud ang formation dira, di ba? Like sa animals, pwede transport nila, kita pod usahay, kita po'y reason sa ang di pod mga tao, kita po'y reason nganong ang naay erosion nga mahitabo kay like pataka ra kag kalot dira, din pataka ra kag bungkag sa mga bato. So pwede siya maka-affect siya sa kuan, imbis ligonon kay tudadto kay daghang bato or kuan, imo na no tong gikalot, so inig ulan di dali ra siya ma-eroded. So napoy uban nga maghimo kana bitaw mga aesthetics or kana bitaw mga kanang nindot nga mga kuan, like mag-formation pud sila drug mga rocks with pang bali nila, pang arrange nila. So usahay ang tao or ang uban napod siya kuan positive nga effect ug makahatag pud siya negative nga factor nga maka-change siya sa characteristics sa soil. It's either i-destroy niya or it's either iyang paninduton ana bitaw. So next, lastly is ang time. Time is also a component for the other factors to interact with the soil. Over time, soil exhibit features that reflect the other forming factors. So di ba? Na may process sa kuan, daghan mag-process nganong mausab natay weathering, natay metamorphism. So magkadugay, di ba? Ang ubang kana bitaw ang mga dugay na kayo nga bato, di ba? Na sila pattern sa gawas, di ba? Nindot kay siya lang tawon. So kato siya, pwede po lang naka-affect ato niya is kadugayon sa kainit, sa kanang dugayan siya kainit, then niagi na po siya metamorphism, na pressure, na force, na temperature naka-affect ato niya, and mahitabo na siya, dili lang na siya isa kadlaw. Kuan yun na siya, long period of time. So mo na siya, ang time gid pod is maka-affect gid pod siya sa characteristics sa soil. So that is all for the module 5 in the Earth Science. So thank you so much for watching. God bless.